Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon, karon mauna ang ikaunom nga Domingo sulod sa Pasko sa pagkabanhaw. Pagkanindot pamalandongon mga igsoon, nga sukad pa sa sinugdanan, ang Dios nagpili na kanato nga iyaha o gihigugma kita niya sa gugma nga walay sama, way sukod ug way pinalabi. Ang anak sa Dios gisakit ug nagpakamatay sa krus tungod og alang kanato mga tawo, tungod sa iyang dakong gugma kanato. Kay sumala pa sa Ebanghelyo ni San Juan, ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang pagpakamatay alang kanila. Apan magpabilin lamang kita nga mga higala sa atong Ginoo kung tumano nato ang iyang sugo, og kini mao nga kita maghigugmay. Maghiusa kita sa atong mga pag-ampo sulod nining Santos nga misa, nga unta makaambit kita sa hiya sa Dios nung gugma alang sa usag-usa. Hinaot pa unta. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon kuda ni Kristo, aniya na kita karon sa kaunom nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga misa.
kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labi, alam Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa Magampo kita. Makagahom nga Dios, himua nga makasaulog kami uban sa madasigong pagbati sa mga adlaw sa kalipay sa nabanhaw nga Ginoo. Arong ipadayag namo sa among kinabuhi ang gugma nga among gisaulog, kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariuban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa buhat sa mga apostoles. Sa mosulod na unta si Pedro sa balay, gisugat siya ni Cornelio. Og mihapa si Cornelio siyang tiilan, og misimba kaniya. Apan gitabangan siya pagpatindog ni Pedro, og giingnan, "Tindog, ayaw akog simbaha, kay tao lamang ako." Si Pedro miingon, "Karon naila ko na, nga ang Diyos walay pinalabi. Ang mahadlukon kaniya, ug nagbuhat sa matarong, iyang dawaton, sa walay pagsapayan, sa bulok sa iyang panit." Samtang nagsulti pa si Pedro, mingkunsad ang Espiritu Santo, kanilang tanan, nga namati sa mensahe. Ang mga magtutuong Hodeo, nga taga-Jope, nga kuyog ni Pedro,
Natingala nga ang Diyos nagbubuusab sa iyang gasa nga mao ang Espiritu Santo ngadto sa mga dili Hudeo. Kay nakadungog sila sa mga dili Hudeo nga nagsulti sa laing mga pinulungan ug nagdayig sa panggamhanan sa Dios. Si Pedro miingon, kining mga tawhana nakadawat sa Espiritu Santo, ingon nga kami nakadawat usab. Duna ba kaninyo'y makapugong nga bunyagan, sila pinaagi sa tubig. Busa, misugo siya nga bunyagan sila sa ngalan Hesukristo. Unya, gihangyo nila siya nga magpabilin uban kanila sulod sa pipila kaadlaw. Ang pulong sa Ginoo. Padayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gakon. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gakon. Awiti ang Ginoo bagong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tungkamot nakakabot o kadaugan na lang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton. Ginoo nagpadayag sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran niyang ipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy o sa iyang kamatinumanon. Alang sa balay ni Israel, ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang tanang kaudlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa akong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamutan ang kayutan. Singgit kamo sa pag-awit, pag-awit kamo pagdayeg. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, maghigugmaay kita, kay ang gugma nagagikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isig katao, anak sa Dios, og nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isig katao, wala makaila sa Dios. Kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato, pinaagi sa pagbadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan. Aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan,
pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma, mao kini. Dili kita maoy unang nahigugma sa Dios. Kundili siya maoy unang nahigugma kanato ug gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang ginumana kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang Amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong Amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini, aron mabatunan ninyo ang akong kalipay, ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo, paghigugma ay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing na kong gugma ngay kahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamu akong mga higala, kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunua tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong Amahan. Dili kamo maoy nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. Ug ipili ko kamo aron manglakaw ug mamungag daghan nga mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa Amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang akong sugo kaninyo. Paghigugmaay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayon ikaw, O Kristo. Maayong adlaw sa tanan. Diha daw to'y istorya sa duha ka mga sakristan. Ang isa gapuyo sa Europa ug ang isa gapuyo sa Amerika. Silang 200 mga baguhan sa serbisyo, kay silang 200 mga bata pa. Usa ka buntag samtang nag-serve ang usa ka bata ug tungod sa iyahang kakulba, iyahang nabuhian ang kruwits. Kanabitawng sudlanan sa bino
o pagkahagbong sa kruwits, kini nabuak dayon. Pagkakita sa pari, iyahang gipilpil ang kamot sa sakristan o giingnan, pauli sa inzuha o ayaw na pagbalik. Miyabot ang pila ka tuig, kadto nga bata midako, og nahimo nga diktador sa Rusya, nga usa sa hinungdan, ngano nga namugna ang ikaduhang gubat sa kalibutan. Sa pikas nga bahin sa kalibutan, aduna usay usa ka bata nga altar server. Ug sa iyahang kakulba usab, iyahang nahulog ang kruwits. Pero human sa misa, giduol siya sa obispo ug ingnan. Ganahan ka nga musulod pagkapari, ako kang tabangan. Miabot ang pila ka tuig, kadto nga bata midako ug nahimong balaan nga obispo. Ang iyahang pangalan kay si Archbishop Fulton Sheen. Mga igsoon kada ni Kristo, kadtong maong istorya nagpahinumdom kanato. Our actions might make or break a person. Ang mga buhat nga tinukmod sa gugma, mamunga gayod o gugma. Mga igsoon kada ni Kristo, ania nakita karon sa ikaunom nga Domingo, sulod sa piyesta sa pagkabanhaw. Ug ang atong ebanghelyo nagsaysay nga sa wala pa si Jesus moatubang sa iyahang pagpasakit, siya nagbilin og importanteng sugo alang sa iyahang mga tinun-an ug alang usab kanatong tanan. Kini mao ang sugo sa paghigugma. Paghigugma ay kamo, sama nga ako nahigugma kaninyo. Kung atong sabton pag-ayo ang ebanghelyo ni San Juan, si Jesus miingon, higugmaan ninyo ang uban, sama nga ako nahigugma kaninyo. Buti pasabot, i-emphasize ang atoang treatment ngadto sa uban. Love one another as I have loved you. Nining sugo ni Jesus adunay mga pangutana. Father, what will I do if it is difficult to love? Unsa may buhaton ko kung ang tao mo'y hinungdan sa dakong kasakit nga akong gisagubang karon? Unsa may buhaton nako kung kadto maong tawhana mao ang mingdaot kanako, minglibak kanako, nagbutang-butang kanako ngadto sa Facebook? Unsa may buhaton nako kung ang tao buot nga ako mapildi? How do you love the people who wants to see you fail? Ang magpabilin nga tubag ni Jesus, love one another as I have loved you. Ang mga apostoles, saksi kung unsa si Jesus mahigugma. Loving like Jesus is loving without if. Loving like Jesus is loving without but. Loving like Jesus is loving without limits and condition. Kay human niya gihatag kini maong sugo, si Jesus gidakop sa mga Hudiyo. Ug ang tanan niyang mga apostoles nanagan. Ang uban gani mibudhi kaniya. Ang mga tawo nga misugat niya sa Jerusalem og daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo husana sa kahitasan, mao pud ang samang tawo nga misyagit ilansang siya sa krus. Pero niining tanan, unsa may tubag ni Jesus sa mga tawo nga mipalansang kaniya atong hinumduman nga isa sa iyahang katapusang pulong. Amahan, pasaylua sila. Ug sa iyahang mga apostoles nga mibiya kaniya, human si Jesus mabanhaw, unsa man ang iyahang pulong nga gihatag ngadto kanila. Ang kalinaw, maanaa kaninyo. Ug kang Pedro, nga mibudhi kaniya sa makatulo. Sa makatulo usab, siya gipasaylo. Pedro, pakauna ang akong mga karnero. Mga igsoon kada ni Kristo, when people makes us difficult to love, ang atong ebanghelyo nag-ingon, remember
we are followers of Jesus, and it is our nature to love. We are children of God, and it is our nature and calling to love. Usa sa kasinatian nga dili nako malimtan, adunay nanawag nako alang sa usa ka misa sa patay. Miadto na daw siya sa parokya, pero walay available nga pari tungod kay busy ang mga pari. Ang maong liminister, mingon kanako, Padre, kuhaon lang kanako sa inyong lugar. Ug didto pag-abot nako sa usa ka gamay nga kapilya sa barangay, iabi-abi ako niya ug sa tibuok niya nga pamilya. Human sa misa, ila pa kong gidalitan og carrot cake nga giluto daw sa iyahang asawa. Umingon sila nga, Father, amo gyud ding luto especially alang kanimo tungod kay misugot ka nga muanhi sa among kapilya ug misahan kining among higala nga namatay. Tunga-tunga sa among pagkaon ang utana ko, Sir, igunsa man inimong namatay? And then ang tubag, nakahatag na ko katingala gamay kay ngano man. Mingon siya, wala man, Padre. Dili mi igunsa ni ining namatay. Pero Padre, kaning tawhana, dili gayud ako makalimutan ni kaniya. Kay panahon sa COVID, ako hapit gayud mamatay. Ang akong tibok pamilya natakdan ug walay makagawas sa among panimalay. Pero kini siya, Padre, kada buntag magpabukal ni siya og mga dahon. Iyaha kini ibilin sa amo nga tugkaran. Iya kong tawgon, Dong, imna daw na, kay tambal daw na sa imuhang gibati karon. Unya, taod-taod, manawag siya nako, Dong, na kay ipahapit sa merkado, kay ako lang hapiton para kanimo. Dili ko malimot sa iyahang gibuhat kanamo, Padre, alang sa among pamilya. Ug karon nga siya na pod ang ninahanglan sa akong pangama. Bisan sa katapusang panahon lamang, ako makahatag og balos sa kaayo nga iyahang gipakita diha kanako ug diha pod sa akong pamilya. Mga igsoon ni Kristo, ang mga buhat nga tinukmod sa gugma, mamunga usab o gugma. Pulong pa ni Jesus, your love for one another will prove to the world that you are my disciples. Kamu, akong mga higala, kung kamo magtuman sa akong mga sugo. Higugmaa ninyo ang uban, sama nga ako na higugma kaninyo. Unsao man ako, Padre, kung dili ko suklian og paghigugma. Higugmaa gihapon sila, kung dili man sila musukli, ilaha na kadtong tulubagon sa Ginoo. Mga igsuon, niining atong pagpadayon sa Santos nga Misa, kining grasya sa paghigugma, mao'y atong pangayoon, gikan sa Ginoo. Amen. Palihog manindog. Nagato ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak ng bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misa ka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-aampo kita sa Dios samahan nga magbaton kita sa hingpit nga kalipay ni Kristo diha sa Dios nung paghigugma. Sa matag pangamuyo kita moingon, paambita kami sa imong kalipay, Ginoo. Paambita kami sa imong kalipay, Ginoo.
nga ang simbahan lukop sa tibuok kalibutan, makabaton unta sa hingpit nga kalipay, pinaagi sa pagkahiusa niini sa Vikaryo ni Kristo, si Francisco atong Santo Papa, nga nangulo diha sa gugmang putli. Magampo kita sa Ginoo. Nga sa walay pagpihig ug walay pagpalabi, ang atong gobyerno maghatag unta ug igong serbisyo alang sa tanang mga tao. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang bugtong sugo nga gibili ni Kristo sa paghigugma sa isig katao, labi pa untang matuman sa atong mga Kristohanong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga tao nga nagpalayo sa Ginoo, makighigala na pag-usab kaniya, pinaagi sa pagtuman sa iyang mga kasuguan. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, mahiusa na unta kang Kristo, ug makabaton sila sa iyang hingpit nga kalipay, didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Pamita kami sa iyong kalipay, Ginoo. Dungga ang amo mga pangamuyo, ug hiusaha kami diha sa imong gugma, o Dios, aron makabaton kami sa hingpit nga kalipay ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Kunin mo ang alay kong tinapay, nagmula sa putil na buhay. Iniaalay sa iyong habag, nawa'y papanalin at iyong basbasan. Tanggapin ang alay ng puso, tinapay at alak na sa iyo'y inilolob. Kalugdan mo mga munting anong, ganda ng pag-ibig at pag-asa sa iyong hapag. Kunin mo ang alay kong alak, nagmula sa pungkol na ubas. Iniaalay sa iyong habag, nawa'y papanalin at iyong basbasan. Tanggapin ang alay ng puso, tinapay at alak na sa iyo'y inilolob. Kalugdan mo mga munting anong, ganda ng pag-ibig at pag-asa sa iyong hapag. Mga igsoon, pagampo kamo. Aron ang akong inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Alang sa pagdaig paghimaya sa yangalan, alang usab sa itong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, mudangan unta nganha kanimo ang among mga pangaliya,
uban sa paghalad ni ining mga gasa, aron kami nga imong gihinluan sa mga sala, maandam unta alang sa mga sakramento sa imong dakong gugma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang ginumana kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayang ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong magdaro. Santos nga mahan Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo, nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan. Ugusab ang mga anghel sa kalangitan niduyog sa pag-awit sa himno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 nga Ginoo. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Raingon ang langit sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gawin ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugihan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo bumalik. Alleluia. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo bumalik. Alleluia. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ning paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Umabot ka na
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahali kay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kaimo man ang ingalian, ang kaong ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, naingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaniniyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaniniyo. Ayaw tan-awang among mga sala kung dili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaniniyo. Karon atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuonay. Pero sa Diyos na nagawatan sa mga sala, sa kalibutan, kaluoy kami. Cordero sa Diyos na nagawatan sa mga sala, sa kalibutan, kaluoy kami. Cordero sa Diyos na nagawatan sa mga sala, sa kalibutan, hanapin kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili pa mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug maayo ako. Lawas. Jesus. Ang lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Lawas ni Kristo. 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 Sa Diyos alang kanimo, kinabuhi giulang, aron ka maluwas. Malapasan
Ihatag sa Diyos. Doon kaniya kay mamati siya. O sali sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos pamatian. Kanunay maghari siya. Kalakasan, kalautan, sa taong ipapas. Pasayong ugma, ihatag sa Diyos. Doon kaniya kay mamati siya. O sali sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos pamatian. Kanunay maghari siya. Mag-ampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios, nga nagtubos kanamo alang sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo, padaghana dinhi kanamo ang bunga sa sakramento sa Pasko, ug ihatag sa among mga kasing-kasing ang kusog sa pagkaon nga makaluwas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa atong mga televiewers nga dunay mga ipangbati nga sakit sa kalawasan, hinaot nga pinaagi sa grasya ni Daong Santos nga misa karon, kamo kahatagan sa Ginoo o kaupayan sa inyong mga ipangbati karon. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit, nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan na usab sa akong mga kaubanang Madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasay nga pasalamat sa atong Mass Presider karon, kang Reverend Father Jose Conson Jr. sa Order of the Augustinian Descalz. Daghang salamat usab sa atong choir, ang Blessed Arnold Johnson Choir sa Lapu-Lapu. Salamat sa pagduyog sa atong mga lektor gikan sa Blessed Sacrament Parish dinhi sa Reclamation Area sa Cebu. O kaninyong tanan nga nagasunod, naganunot, nagauban kanamo, nakihiusa, nakigduyog nining santos nga Eucharistia.
Among kinasingkasing og padayon nga pasalamat sa atong mga TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors ug sa tanan nga buot mo doyog o mosuporta po nining Santos nga misa sa telebisyon. Anaa ang atong account name, account number o ang atong GCash number diha sa inyong mga screen. Among kinasingkasing nga pasalamat o promise nga kami mag-aampo kanunay kaninyo, makigduyog sa inyong mga kalipay o kasubo, pinaagi sa among kanunay nga pag-ampo. Daghang salamat sa atong production crew o sa tanan nga nagpatronize sa atong TV Mass. Daghan kaayong salamat, ang Dios manalangin ug magauban kaninyo kanunay. Ang ginuma na kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga misa, dadaan ninyo ang kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Salamat tayo sa Panginoon, na siyang lumikha ng lahat ng bagay dito sa mundo. Siya'y gumawa ng buwan at mga bituin, upang magbigay ng liwanag sa pagsapit ng